Ang Regional Epidemiology and Surveillance Unit sa Department of Health sa Region 7 nakatala og upat ka mga suspected cases sa mpox sa tunga-tungang kabisay-an. Samtang upat usab ka mga suspected cases sa mpox ang natala sa Department of Health sa Eastern Visayas. Si Femari dumabog sa report. Sa online press conference, gipaybaon ni Dr. Eugenia Mercedes Cañal, Chief Epidemiologist sa DOH-7 nga nakatala sila og upat ka mga suspitsadong kaso sa mpox sa rehiyon 7. Wala na niya ibutyag kung asa sa mga dapit sa rehiyon 7 ang mga suspected cases. Hinon sa upat duha kanila mga babae, samtang duha usab ka lalaki nga nag-edad gikan sa 18 anyos hangtod na sa 80 anyos. Adunay pa laing usa nga gisusi karon sa reso sa DOH-7 kung matawag ba nga laing suspected case sa mpox. Ang ato pa gani na nga kuan nga suspected is not 5, it's 4 actually, but naay usa nga nadugang nga gi-report, but I haven't had the whole picture of it. Samtang awhag ni Dr. Cañal sa publiko nga dili lang pud basta-basta mo post sa social media kabahin sa mga suspected cases sa mpox. Laing awag sa Chief Epidemiologist nga kanunay mang limpyo sa lawas ug mulikay sa publiko kung makabantay nga dunay sintomas sa mpox. Ang sa mpox, naabot siya mo start siya as blisters just like chickenpox. The only difference is that painful si mpox, si chickenpox dili. Samtang gipaybaw sa Department of Health sa Eastern Visayas nga wa sila'y kumpirmadong kaso sa mpox apan aduna usab sila'y upat ka mga suspected cases sa mpox. Sa upat ka mga kaso, duha niini nag-edad og 6 anyos ug 24 anyos. Padayon pa nilang gidawat uban pa mga detalye sa laing duha ka mga suspected cases. Gipadala na sa Research Institute for Tropical Medicine or RITM sa kauluhan ang mga specimen sa upat ka mga suspected cases. Sa pakiginabi sa telepono, gipaybaw ni Dr. Lodina Insigne, ang Medical Coordinator sa Emerging and Re-emerging Infectious Diseases o National AIDS STI Prevention and Control Program sa DOH Eastern Visayas, nga gikan sa Northern Samar o Tacloban City ang upat ka mga kaso. Daghuwat pa ang DOH Eastern Visayas sa resulta sa confirmatory test. Subay niini gingusgan karon ang impact surveillance sa DOH Rehiyon 8. It's true po na nag-release tayo ng advisory yesterday po, informing the public na wala pa tayong confirmed case, but we have 4 suspected po ng mpox po. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.